si Marang Hilen eh. Hi, good morning. Mahayong adlaw sa tanan. Daghang salamat Lord. Salamat gasas kinabuhi. Ninudugos ang tukmaran sang lutang natawhan. Liting ahang pag-vlog kay pagabot grabing bisiha jud. Ja, kaduha wa jud mo dito sa may mo dito din eh kay dito mapoy ang ison daghang anak ug ang apo po dito nag-agbat ni sa Valencia. Morning, uhay ko dalhin abot sa ang tukmaran. Nalagang mga tanom. Kita na jud na ang mga langhoy, kamote, ang mga payas, nahuruta. Ang mga bunga tapos likod na nakaabot pagkajud ko, binlan pagkajud ko nila. Doon bin sila yung kaso sa pag-abot daris bahay kaya labi natong ang tubig na putlan pagod kay wako diha tagsud sa bahay grabing gubuta grabing arawarasa pirali ka buwan nga way tao nakaron pod pag-abot na haghapo dito ko sa Tungkam kay among barangay kay nagpakunik ko balik sang tubig so nagkuha po ko indigency certificate para sa ang apply ko og indigency certificate apply ko kanang kuha og nga papel para sa kuryente kay mamadudihang purpose nga isaksakit sa hangdaghan nga mabijaan si upaw. Importante po ning wasikaso ang kuryente kay pohon og maluag-luag nga magrasyahan nga makauli putos upaw dinhi mao nang andam nag-ahang kuryente. Wala gito gahapon dito ko sa barangay una kay nagpabalik og kunit sa tubig wa pa pud ipunit buntag na wa pa pud tubig ron. Maadto na laman siguro kus masip pod ron kay katong mga requirements lagi na atong ako anon kasi kasuhon. Sorry sa order kadyo sa ahang mga inanam sa una ahang magtanom sa unang kani mga pagtanom na mamutugikan pa kong gioperahan akong tanawon og napabahang malbiri. So dun sana ang mga tanong lagi aglangka na ang launa naglangka katabang aglangka sa panahon karon nga mga landong unang samot kang kami nga nilas upaw nga grabe inita dito way masulong-sulungan da aluwi gabi iniingon nga gusto pud talaga sang muli kung saan man nga wa pa manarbaho sa ako mga advance kog asa ko lupit mangamo arong makapabuko nila og ticket importante yung baka uli og si upaw kasi kagaw kay ini ko nga mo 50 degrees na kuno kainit sa Manila maloy ba po ko nang hunana sa antaman nabahay na lang ang hunana karon kay siyempre nalipay ko nakita ko sa mga apo daris Bohol ang apos Cortis apo to na mamit ang apo das balin sa maduni una kay mo man dali-dali mo ingon nga maabat mo bato nakaangin to nag-abat ng Valencia kay sila man doon man sila Garcia mo nang musuloy sa kuno sang mga tanom kapamo silang nagadlaw mapay paggilit kaya ang ison to dato sa lagi nagbomba na aman sa kuan sa tubig tanang mo naghang mga tanom og napabay manabay nabuhi na bang malbiri dako nang daghang bir na malbiri na jak ang tubo din na wa man makuan ini ko na tubo nga palina na ja kang kamuti wa pa ko ritay mga muti kay napakuilakaw importante kinahanglan sa mga tukog munisipyo ron nagang bulanghoy ang kanya mo to pang kuan nila giulian man day pod nagdaari sana malagay isuon nga tagamantong lupa yung sa magputo ko nung may higog adosa kay wapay time ko kay maadto pa ko sipyo agaris bugang hanang asang gibuan na na magto ang murang huy agaban kagmay wa manubot sa init agang tubol to tabunan na dapag ang kapayas mamanid kuhaan ng tiri ano pa din ako na po yung pahinog daan
Kaming laboy nga na bagnot na kadyo. Mano pa niyang birahan po kung uguan to pa hita kapadas tos ilam to wali tubo na napi bunga. Makayom lang ko sa Manila nga siya pa ako kadalihok palit kapayas sa kabuk 40. Tapos kuan ajoy nagpasirit og kuan. Masuk ka na pa tubig, Joy? Masuk ka na pa tubig? Oh? Daghan pa? Daghan pang tubig sa pa? Pagpila po kalit rumahurot? Oh, sirit siya. Muna isang garden na Hala, kumbati! Bisag burato ra! Lagi, madura naman. Manila, 120. 50 hatag ni mo. Agita mamalit, 80. Libinta? Di ka mag-deliver, 50. Amado na laman na. Wala yung pipino? Ako kabot sa pipino di ay. Ha? Dapat-dapat salin sa nahurot. Ano na laman eh. Maraginot. Payas. Bitaw. Nagnangkag laban yung dako Nakita na din na ang mga tanom, mga bulanghoy lagi, gagmay kapayas, pila ka puno. Kamusta na mong tanan di ay? Sakatuwing nag-atang nga di ko sang natad, di ko sang takmaran, sang ditang natawahan. Good morning diha ni Ma'am, ni Merst and family, diha sa Korea. Good morning Ma'am. Diha sa Taiwan, God bless, good morning, Ma'am Yuning Ayop. Kamusta? Kanunay rabado ko mag-sadop. Pasensya na kas, sadop kanunay. Kamusta? Yan ako sa amang itang natawahan. Ni Jet Mendoza, good morning. Labi na ni Bilma Makabalo. Morning. Ug diya sa Tagbilaran City. Ni Ayeng family, Nanay Migila Ayeng, morning nay, sa imong pamilya, kamusta? O Marcelo Castañaris, sa Tagbilaran gyapon, morning tanan, tibok nasod, tibok kalibutan, maadong buntag. So, maadong buntag usab ni Ma'am Siri Ulrich. Sa US og ni Ma'am Laila Amid, morning. Pili sa Taghap, good morning. Og Ma'am Edina Orada Kanyiti diya sa Liti, kamusta? Din ako sa Bohol. Lit laman ning ahang pagvideo tungod sa mga kabisihan, kay bawa naman mo og magbiyahe busy. Sa katong mga niingon nga nganong agi-agi pa kog Balinsya, wa balay mi kuan, okay ra to kamong Balinsya kay mangkitas Balinsya kay namang anak, taghang apo, napagang ingsuon. At least niabot bang gyapon mi dalis among tigkaran. Kamusta namong tanan? O andit so kay kaning busy lagi. Busy kabisihan bisag nga nila kahimtang busy man gihapon ta. Pasensya na mong tanan, kamusta mo tibok kalibutan, amping mong tanan ug asa man budapit, di na mo mahinganlan og tagsa pero kay bawa na mo ako ay naglili sa akong kuan, salamat sa dako, amping kanunay yung tanan. Ang tindahan wa naman sira-sira store naman kay mo lagi tao na mo ni ating man puding nanay. Buuan ni nanay skilid agang ko anak tako na o ilag sa ninganda na agang dari skilid di ara agang mga
tanom. Diyan ni pila kakuan. Pila ka buwan na sunog nag-uban tungod sa pay tubig. Kapatubig mas abi dito kay nagpump man. Nagkapadas, di na pikapadas pagikan hanubo pa ni. Kanang miracle fruit kaya wala din na munga. Ano ka nang dugay ni kaduwa na munga? Pila na ni katuig. Tuig pa nung binikapin di ay. Nagang compospit na anay sud Carlan. Aundan na. Dari deskilid sang septic tank kita menandeng nanay og bulanghoy. Bumbas adoy tubig. Dagang kapadas sa likod. Likod sang septic. May goko. May goko. May goko. Dali. May pipino. Pipino. Oo. Oh, kabot sa pipino. Kapadas rin naabtan. Yung dari septic ng likod. Tam na nagbulanghoy. Likod sang kusina. Nakapadas na dago na. Diya. Pangsili dari sa likod. Naghanang bunga. Ang bunga sili oh. Isangga kay masyakan duga to din harag lang sa likod sang abuhan. Upaw di nagkapadas pa oh. Mayat ni kapadas sa Manila nga ni sa Kabu 40. Gay. Kami ba pagpanganak niyo pa na malikting kapadas nga ni 40 sa kabuok. Manila? Oo. Lagi inja dani ginuko mo sa pawing arang. Ja lubi ag sa kakapadas 40, ja lubi pod 30. Ja kamunggay pod 5 kapaluad 10 pesos. Gudtog Manila jud di jud ka kaon nagwatay piso. Dani pwede na ka na kamunggay na tangad. Wala. Bagas na problema danis buhol. Bitaw mo to ang mga tanong ng pagikan ng mga kapadas mo lagi na ang nakahanad ko nga anas buhol mabuhi ra jud og maningkamot pero ag nang importante buhol nga makapalit og bugas kay lisod parang mahal og bugas dani di ay pinta pa dipos Manila ang bugas. Nabahin na dito ang utok. Nakatungaangkan dito. Kapanahon po karoon gabi inita. Pero sa dira, kalaan na natin sa Ginoo. Ampon, sa Ginoo hatagan tagbas ko pang lawas kung makapanikay sikay ta. Para pohon o kinam ko'y kontak nga ekstrahan. Ano naman siguro ito pohon o kuan makapangipabok o ticket niya. Handon ta po kung nga si Mando pwede po dyan sa kuan mo handon po pabok po dyan sa ilahang nanay di ay dyan naman yung mga nanay sa rupaning kamot sa mga anak parang kuan kayo ang bukingan si Upaw unta po bang bukingan po si Mando sa dyan mga kaliwat kaya di na maako parang duha kabuk sila ang ako pahon sad bang po nagbidaan si Mando di po Upaw dadon di po magsilbi mo ng kamu salmo ta malakay sikay hinay bahala ginagmay kita lang ta sunod kay mga man asikaso ko mo to kuan munisipyo hala nadilula magkigkig og kinadkod kigkig og kinadkod kita mga tubi na to sa manggidaan sa pagagawan ito atitis silingan pud ni Ja. Kaya naman si Jai wifi. Okay. Gibid nag wifi yung taon oy. Punik mig karijot. Lajo kajo. Mo pulo na kapadas oh. Ano hinog kapadas. Hinog kapayas.
A few moments later. Ino ko, grabe inita di ay. Ikan ako sa munisipyo, dahan pa kong lakaw-lakawon. Dahan pa kong papirmahan sa mga kuan sa mga tagisa sa juta. Dapat kong requirements. Mangita pa ko na ni kuan. Mangita pa ko na ni magpanotaryo pa ko abogado. Masak ako na ni magpanotaryo abogado. Grabe inita, pawais ako. Ang ngatuan ganiha dito ko sa engineering, nakakuha na ko kaning kuan, kaning tax declaration of real property juta. Diya kaning kuan, kaning mapa o kaning ngang pirma sa mga kabilin sa pagida sa duta. Ang gisuat dan ni kay Gaudencio Burato Jr., Pedro Ayuban, Tatay Ariston. Tatay ka nakakuan man, harang ipakuan ka tatay, ipatamar. Kung napaway sa ako, grabe niya, tali na ako sa bahay. Ang punta ko sa Ginoo nga maka-abil ko lang ng indizin sa kuan. Ang ingon na ba sa datos engineering, maglisod ko na kagapin sa engineering, sa kuan kay siminto ko nung ambay. Kuwang pagpirmas na tayo isa. Kuwang pagkatatay. Upat man diya kita lang ng lalay. Ha? Upat. Ala. Wala Na, may kanya. Baka pa ni balit. giba na ako, giba masa lang ng lalay. Lima. Upat. Si Doon, upat mo ina. Oo, napat ako. Kuwang pa mo sila. Katatay na isa. Katatay na Kasi ko. humana ka doon dahil upat. Kumana. Upat mo di ini, sabi. Kumana ko tanaw ko no. Nga, ni ko doon ikaw na pang ganihan. Sanay. Ay, nanay. Nakita namin sanay. Huwag ngipon. Oo, sa ngipon. Bigla mo na sanay, wala ngipon. Huwag ngipon. Ah, gusto ko sa ganihan mo na isa. Natingas ng lalay, kaya kung upat pirmahan, kang wili mo kung natulura. Pati po ng video. Kaya nga, Ano napakapon. ka ko. Hindi na, makaan. Pag nagkuhan rin hagag katumangkuan, buwal. Buwal aplidos, kuran sa daga pa. Bajing igaran na magkuran na nilo. Mandat na ka. Manito rin nila uwin. Dito. Please, amping tanan. Kaya mabalik na po ko sa munisipyo. Kaya mo nagpirmas tatay. Lagi, bara kayo ba? Please, amping tanan. Kaya mabalik na po ko sa munisipyo. Kaya ba, tutong? Kaya mo nagpirmas tatay. Lagi, bara kayo ba?